nga nalambigit si Sir Puldo kang Al? Unyang iyang kuyog karon mauna sa ding imong anak na babae? Pida! Ayaw pagkumpiyansa bay. Matong ipatay lagi na ako. Pero ako pa'y gibwisit bay. Ha? Uy, Kismay nagbisit nimo? Si Sir Puldo? Ang akong anak, si Duna. oh, usa? Sa? Mga ipadadaan nila akong akong anak na laki. May suwat kong gibilin niya. Nga tukang Al. Giun sa man nimo ha? Yang yun ako siya nga bantayan ng iyang manghod. Bantay imong manghod. Imong amigo, Pakul. Usa? Amigo? Dili na tatay? Ako na lang gingon na bay, tungod kay nakasabutan man ko. Nga mauwaw na silang muangko na ako nga ako ang ilang tatay. Hastang buanga. Muna yung gibuhat bay pakol? Ay, lagi no? Oh, katawanan day na. Bay, katawanan? Bisan ako Pakol. Nahimuot og naluoy ko sa imong gibuhat kol. Miss Mahita. Oo. Nahimuot ko nga murag magkomedyang dako eh. Nga imo na lang gisuwat nga imong amigo. Wala ka magpatawag og tatay. Wala lang. Tinuod mo na nga ako nagibuhat. Pero naguol sad ko kol. Tungod kay bisan tudog murag komedyang imong gibuhat. Pero subo nga palandongon. Tungod kay wa na mo tahod nimong imong mga anak. Malagwa sila mo tahod ako. Pero ako, tahod agyapon ko rin nga sila, akong mga anak. Pakol. Pero, lain may ato. Kana si Sir Puldo, siya mismo. Nagpaila magidato nga siya. Double swab. Doble ang swab niya. Double. Nya karon, nakagusto siya sa imong anak nga lalaki. Oh. Aklaro mo na, di ba? Tinood na. Unya karon, naalasan siya. Makigsuon sa imong anak ka babae. Oh, double. Eh. Double. Ganyan sabi mo sabot na, ha? Iyang hotdon ang imong mga kaliwat. Muna ko, palayo lang. Pero kung mo na yan, tumong, hindi kina na ako ikatugot by Intoy. Kana kung kaya pa na ako nga bantayan ako sa Duna, Ay, buhato gina ako. Pero kung dili, saan naman, kung di na gina mahimo. Makaluluoy si Dona Kol kung mahimo siyang biktima ni Sir Puldo. Mao gani. Mao nga, nagpatabang ko sa akong anak na lalaki nga si Al. Imong tang gisultihan si Al. Nga ang kuyog ni Dona mao si Sir Puldo para makabantay siya. Mau. Husto may pakul. Pahibaw agad si Al para makabantay sab siya. Salamat sa inyong sugyot ba Intoy, Miss Maita. Oh, dali akong ganda ang pamahal mo, ha? Pamahal sa nato. Salamat, Bay. Kau nagmayo. Na tinuwa. Igo pa ng tinuwa, humawasan ka. Oo, Manoy. Igo man magsultihan itag mayo. Kalabot sa unsaman, Manoy. Tiwas nagkaon. Iba sinug, dili nagkaganahan na hinoon mo kaon kung magkasulti na ta. Oh, Manoy Al. Karong tuganin lang ko sa tinoda. Kisa mayong kuyo gabi. Amigo lagi. Kitong Archie? Wa na to, eh. Archie, boy. Babay akong kuyo gabi, eh. Babay? Are you sure? Kapoy ba ni mo, Manoy? Unsa man magmarites na sad ka? Ay, gusto lang ko may bawas tinuod. Kisa mong kuyog. Nagita mo tatay Pakol? O, may nagkasulti. Pero nakita na ko sa gabi, sa dayo na niya larga. Nagkalingi ko sa motor nga miandar. Ug nakita na ko siya nga mipadagan. Wala makiksulti ni mo? Wa, binala na kong suwat nga. Pabantayan ka. Ha? Naunsa? Pabantayan ka. Iya matagod. Asang niyang suwat? Ang hita ko magga. Gusto na akong mabasa. Kanang imong giingon nga gibinlan kag suwat. Lagi akong gitupigan. Nes ko jacket. Asa man?
say pakul, uy. Nga naman ni siya, nagkumikal mo? Ngano? Katawanan bang ayang giadres siyang kagalingon? Imong amigo? Dili na imong tatay? Pabantayan ko niya. Hilas ba niya? Ako naman siyang giingan man, uy. Imong kaugalingon mo ibantay eh. Kay kung madakpan ka pakusab, di na dyan ka makagawa sa prisuhan. Manoy, ang sa mga uy, ay gab lang imong o. Ang importante, gamito nato atong utok sa pagpanginabuhi. Kung kisay makahatag nato sa tanan, atong ubanan. Sama ni Mr. Poldo. Oh, doon na. Puto may pasabot nga. Kana si Sir Poldo, na alamang gina nimo. Patay mo na nimo, di ba? Butaga. Maogani nang ulitaw na nimo. Tungod kay nahibaw ko nga bongga siya nga muhatag nimo, di ba? Sumakwit. Di pamalitan ka niyag mga butang. May big bike pa ka. Ito na. Ayaw pagsalmot sa mong kinabuhi ni Apple, ha? Manoy, Basta kay hangyo lang ako. Ayaw yun pagsalmot sa mong kinabuhi ni Apple. Para magmalinaon ta. Nanial. Sama, nagkagusto kang Apple? Double blade mo na. Manoy, Nagkagusto ka niya? wa manoy, uy. O lagi. Pero kwartahan na siya. O ngangiyang bahandi, usahay makaguba sa panumpaso sa katao. Bitaw manoy. Ikaw bitaw, murag di magidunta ka anak niya. Pero tungod siyang tabang, sa iyang paggasto, o sa mga butang nga iyang gihatag nimo, mo na, naglisod na ka. Mo nang, nibahog na lang ka. O dili ko buot nga akong gibuhat. Imo sang sundon ha doon, ha? Manoy al, Ayaw yun pagsunod sa akong mga lakang. manoy, Gisugdan na ra bagag suborno niya, di ba? manoy, uwa, uy. Wah, stilan biyan nimo. Di ko utok og bulinaw nga wa makasabot na. Gihatagan pa ka ni kwintas. Gift maguto niya na ako, good. Ay, hilom di ay. Gips yung mata. Anong hataga man kuno ka? De. Unsa man kasi ang kinabuhi? Unsa man parente mo? Iyo tingali kong gihatagan, tungod kay naibaw siya nga manghut ko nimo. Gusto siyang mukuha og simpatiya nimo. Mao ba? Tingali manoy. Ngayon na pagtuo. Ayaw pagtuo niya kay lain ang iyang tumong. Ug dili kubot nga mo kumpiyansa ka. Kabot ka. Ayaw gyud kog supa ka. Kung gusto ka nga magpabilin ang atong pagkapanagsuon. Oh, manoy al. Ay, si Sir Poldo. Hello, Apple. Hello, my dear. Kumusta nang imong adlaw? Kumusta ining adlaw? Murag di maayo rong adlaw nako, Sir Poldo. Oh, Sir Poldo? How about Apple, eh? Apple ang gusto ko. Diin ka gabi, Apple. Ay? Ako? Diin ko kagahapon? Di mo bate? Ingo ko diin ka gahapon. Ha? Diin ka pagkagabi. Diin ka. Muray, doon ako'y meeting nga itambunga na ng orasad. O kinsa may mo gikamiting, Sir Poldo? O Apple? Nanglan pa bang mangutanay ka? Kung gusto ka magkasinabtanay pa ta, tugani ko. Pero dili ka mo tugan, magbuwag-buwag atong dan. Spaghetti. Tubag ako. O yun ka o dili. Prangkahi ko. Para dili na ta magsalig ba. Di ko gusto nga makiguban sa lalaking bakakon. Mabugiro. O traidor ka pagkatao. Ha, Apple? Sa man, gusto ka pa nga magpabili ng kahimtang na to o dili? Laruhin lang ko. Karon na yun. Nagpaabot ko sa mutubag. Sundan lang yun din yung
kanunay ang matag sumpay ning sugilanon. Ayay, mapriso ko! Tagsulat og direktor, Cebu City Councilor Francis Iliaga Ginhawa Delfinis Pares, spinner Randy Tayad, audio editor Jeffrey Gabonada, soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.